Ikapoy ra ba kog usa man ay magsigil magkag buang ni mo ka buang ni mo ikaw ba asa ikaw minhan udah kalau ini gamit staff kan semua boleh ba tabayang dawang ni Hoy, hoy. Kabukabo na mo kadirang wa makamnangin mo dito. Ha? Sama nang kabukabo na mo ka. Bakit pa tayo magkawas ni diri nga? Hoy, wa pagkakabaw diri ay nga. Pila na ako nakasab-an diri nagkabo nga way bayad-bayad. Ikaw na po nagkabo na po ka diri. Ay, babarian din yung tubig diri. Oh, tag 2 taon na undong oy. Tag 2 taon nang 2 taon mo nga kantinera. Amora gitagoan imong uban siguro ane. Mara ni usa akong gida. Ayaw, sige, kuhan-kuhan ng pabarian mo. Tapos uso yung tabay, pabarian mo nga. Wala ka kabawaan yung tabayang. Dako na ko gasto ang palimas na. Hindi na yun ako ang kabugay bayan. Limas nga kung naglimas ang tabay ha. Oh, di na dito kabugay. Tabi, tabi. Ayaw ka lang inaanak ko tinir kay. Oh, di. Tabi niya kay. Abi kay. Kung tiniray mo lang sikit-sikaran. Usang. Gilara, ginubat na sa kinyahay mo kay. Silingan din na. Ibutang na. Ayaw ako isog-sok. Ayaw. Okay ka ba? Kita po. Yan po na yung kapoy ba na yung ikapoy na ba kung usa man ay magsigil magkag buang ni mo ka buang ni mo ikaw ba asa ikaw naunsa na sila di ha away yung siguro yung buang ay grabe. Ayo kap. Bukan ni tahu. Bukan ni tahu kap sing kau lebih bayan. Abi kap. Apa lagi ni? Lagi ngano nak mengawan. Bilang dai. Dako na ni ko tagaw. Ayo lagi. Ada apa ba? Selamat kan lagi perang kapal tubig. Okay na. Ang ana juga buang kaya rawa kay silingan diri. Tubig lagi balik ka, magkabukag tubig. Boss, okay na lang. Okay na boss. Okay na, uli na mo. Sus minuto. Bait. Kalo. Wa nang kusinina day ani. Ayaw di ba?